Saha mao ni ang panahon nga maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Na may mga Biblia atong ablihan sa Lucas 17 bersikulo 11 hangtod sa 19. Luke chapter 17 verses 11 to 19. Balik una ta sa pagtindog. Luke chapter 17 verses 11 to 19. Sa nagpadulong si Jesus sa Jerusalem, miagi siya sa utlanan sa Samaria ug Galilea. Samtang nagpaingon siya sa usa ka balangay, gisugat siya og napulo kasanlahon. Nagpaantaw sila og naninggit, Jesus, magtutudlo, kaluy intawon kami. Nakita sila ni Jesus ug giingnan, lakaw og pahiling kamo sa mga pari. Samtang diha pa sila sa dalan, nangaayo sila. Ang usa kanila sa pagkakita nga naayo siya, mibalik nga nagdaig sa Dios sa kusog nga tingog. Mihapa siya sa tiilan ni Jesus ug nagpasalamat kaniya sa Marianhon kadtong tawhana. Unya mingon si Jesus, dili ba napulo man katawo ang nangaayo, hay naman ang siyam. Nganong kiniramang langyaw ang mibalik aron sa pagpasalamat. 19. Og miingon kaniya si Jesus, tindog og lakaw ang imong pagtuo, maoy nakaayo kanimo. Magampo ta, Ginoong Dios nga labing gamhanan, ikaw o Dios ang tag-iya sa among mga kinabuhi, ug ikaw ang nasayod unsa kataas ang among pagkinabuhi. Niining kalibutana, nasayod kami nga ang among pagkinabuhi, Ginoo, mamahimo lamang mapuslanon, makapahimaya kanimo kung magkinabuhi kami nga mauyon sa imuhang mga pulong, sa imong mga pagtudlo. Tabangi kami, O Lord, nga tinguhaon namo nga ang among mga kinaiya, pamatasan, Ginoo, pagpanultig mga buhat. Mahisama o Ginoo sa imuha, muhaom o Dios sa imuhang mga pagtudlo namo. Salamat ngang matag hunahuna mga kasing-kasing, mahimo gayod nga masudlan sa imong mensahe, o kaming tanan, magakalipay nga i-apply, ikinabuhi namo unsay among mga makatunan. Tabangi kami, O Dios, o gihatagi kami karon sa langit nun nga kaalam, na dili maagaw sa kaaway. Kini among pag-ampo, madawat na munig pasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Kitang tanan maingon, Amen and Amen. Magapanglingkod ta, nya mamalihog ko sa mga bata sa gawas. Kay saba kayo sila. So, ang atong hisgutan karon, giuluhan siya si Kristo ang kasulbaran. Sulat diha mga igsuon, isulti si Kristo ang kasulbaran. Ang atong gibasa kining Lucas 17, gihisgutan dire ang napulo ka sanlahon. Unya, sa kapanahunan sa gikan sa Old Testament hangtod sa kapanahunan sa ikaduha o sa ikatulo nga century, human namatay si Kristo, kining matang sa sakit, wala gid ni siya tambal. Sa lakdot nga pagkasulti, kining sakita walay kasulbaran. Wala gyud siya sulbad kung imong lantawon. Arang lisuda jud ni siya. Unya nay uban ani nga maayo rag iyaha, pero kasagaran gyud ani madunot gyud ang lawas hangtod nga mamatay. Sa mga nagbasa og Biblia, masayran nato nga dunay mga nakasulat sa Bible nga mga personalidad, mga tawo
nga sila nataptan ni ining maong sakit tungod kay gitunglo sila sa Dios, kay gibuhat nila ang mga butang nga wala kahimot sa Dios. Akong usbon. Sa Old Testament, dunay mga tawo nga na-record, nasulat, nga naa ni ining maong sakit nga sanla, sakit sa panit nga moabot sa bukog, mulata sa unod og panit nga moabot gayod sa bukog mga igsoon, kining matang sa sakit sa sanla sa Old Testament, na-record ning mga tawhana nga nataptan ni ining maong sakit tungod kay nahimo silang tinunglo. Natunglo sila mga igsoon tungod kay dunay mga butang nga dili ipabuhat sa Dios nila, maoy ilang gibuhat. Si Gehazi, usa siya sa mudawat unta sa double portion pod nga anointing, dihog, kaalam, gahom. Siyang agalon nga si Eliseo. Apan ang naitabo ni Gehazi, gitaptan hinoon siya og sangla. Og namatay siyang sanglahon. Wala niya nadawat ang panalangin, wala niya nadawat ang dubling katakos, kaalam o gahom, tungod sa kahakog niya sa bahandi. Ang sangla ni Naaman, general sa Syria, nibalhin sa iyaha. Tungod sa kahakog niya sa iyang bahandi. And another is si King Oseas. Kini si Oseas, mga igsoon, usa siya kahari nga gihimo sa Dios nga lig-on kaayo tungod kay nagmasinugtanon, nagsunod man siya sa Dios. Parang masiguro nato atong basahon mga igsoon. 2 Chronicles chapter 26. 2 Chronicles chapter 26 verse 1 to 5. 2 Chronicles chapter 26 verses 1 to 5. Ingon diha mga igsuon. Basahon nato sugod sa uno. Si Oseas nagpanuigon og 16 sa dihang nahimo or gihimo siya nga hari sa tanang katawhan sa Juda, puli sa iyang amahan nga si Amasayas. Paminaw. Human sa kamatayon sa iyang amahan, nailog niya pagbalik ang ilot o gitukod niya kini pag-usab. 3. Naghari siya dito sa Jerusalem sulod sa 52 katuig. Ang iyang inahan mao si Jecolias nga taga Jerusalem. Verse 4, tanawang verse 4. Gihimo niya ang matarong atubangan sa Ginoo. Sumala sa tanan nga nabuhat sa iyang amahan nga si Amasayas. Remember nga nagkinabuhi siyang matarong atubangan sa Dios. O mao'y hinungdan nga gilig-on siya pag-ayo sa Ginoo, gihimo siyang madaogon. Verse 5. Naninguha siya sa pag-alagad sa Dios sa panahon ni Zacarias nga mao'y nagmatuto kaniya sa pagbaton sa kahadlok sa Dios. Samtang nagpadayon siya sa pag-alagad sa Ginoo, gihimo siya sa Dios nga mauswagon. Tanawa ra guni. Lami kayo ang kinabuhi ni King Oseas sa iyang pagsugod sa pagkahari. Ang last verse, ang verse 5 niingon, He sought God during the days of Zechariah, who instructed him in the fear of God. Gidisciple siya, gitudluan siya, gimatuto siya, nga magbaton siya og pagtahod sa Dios. Kabalo mo, daghan kayong tawo nga naay Ginoo sa ngabil, pero walay pagtahod sa Dios. Mao ni ang daghan kaayo karon. Kusog kayo ning makigdebate ning mga tawhanan ni. Kusog kayong mangangkon nga kami insakto. Pero ang Dios na aras sa ngabil, wala sa kasing-kasing.
And tanawa dinhi, ingon ang Bible nga si Oseas, sa atubangan sa Ginoo nagtubo siya nga dunay pagtahod sa Dios, nahimo siyang hari, ug ang iyang gingarian mas nilig-on, nagmadaugon, successful, samtang ilalom kini sa iyang pagdumala, diin siya na ilalom sa pagtahod, pagkahadlok sa Dios. And that is why ningon ng Bible nga, as long as he sought the Lord, God gave him success. Now notice nga, ang mga hari, sulungan na igunay, maggira ni sila. Therefore, pag naghisgot ganig success ang Bible, it means nga, sa kapanahon sa mga hari nga, sa panahon sa mga pagsulong sa gera, mudaog gayud sila tungod kay ang Dios mao'y nag-uban og nanalipod nila. Nakuha na to? Nasabtan na to mga igsoon? Daghan kayo ni sa mga Kristohanon nga sa pagsugod, pagpakiglakaw sa Dios, matinud-anon kayo, lami kayo ang pagpakiglakaw sa Ginoo, mapaubsanon kayo. Sa diyang dunanay mga katakos, naanay nakasabot na, naanay kaalam. Sa diyang muangko nagkadaugan, ingon pa kung kanusa nagtiguang, diha pa nagkabadlongon. Kung kanusa nakatilaw sa daghang kadaugan, sa kadaghas panalangin, sa kadaghang gipadayag sa Dios, nga pagkamaayo sa Ginoo ngadto siyang kinabuhi, diha pa siya nagpabadlong. Versikulo 16, verse 16. Chapter 26, verse 16. Hangtod sa 23 niingon, apan sa gamhanan na si Oseas, nahimo siyang garbuso, busa gipukan siya, kay wala man siya magmatinud-anon sa Ginoo nga iyang Diyos. Misulod siya sa templo aron pagsunog sa insenso dito sa halaran, bisag gidili kini sa Ginoo. Ang iyang gibuhat mao ang butang nga dili mao gisugo sa Ginoo niya. Apan ang gisugo sa Ginoo niya, wala niya buhata. Kabalo mga igsoon, sa Old Testament doon ay tulo ka anointing. Anointing para sa hari, anointing para sa prophet, o anointing para sa priest, mga pare. Kung gi-anoint ka as king, ang imo ragayong assignment is to rule over the kingdom. Dumalahon na gyud nimo ang gingarian. Kung gi-anoint ka as a prophet, i-guide ra gyud nimo ang gingarian pinaagi sa gisulti sa Ginoo. Kung gi-anoint ka, gipili ka aron mahimo kang pare, ang imong buhaton maghimo gyud ka aning mga paghalad og mga pagsunog og insenso. Si King Oseas, gipili siya sa Ginoo aron mahimong hari. Apan tan-awan niyang gibuhat, ang dili iyahang assignment mo iyang gihimo, ang iyang assignment iyang gibiyaan. Ni hambog manik siya, ni gara man siya kaayo. Gasunog siya insenso. Ang mubuhat ani si Zacarias. Ang mubuhat ani si Zacarias or ang mga pare, kay sila may gi-anoint para ani nga buhat. Sila na-assign ani. Sila gipili sa Dios para mubuhat ani. Verse 17. Apan gisunod siya, misulod siya sa templo niya aron sa pagsunog sa insenso dito sa halaran, bisag gidili kini sa Ginoo. Verse 17. Apan gisunod siya ni Azarias, ang pare kauban ang 80 ka isog nga mga pare sa Ginoo. 18. Gibadlong nila si Hari Oseas og ingnan, Oseas, dili ka angay nga maoy magsunog og insenso alang sa Ginoo. Buluhaton kini sa mga pare nga mga kaliwat ni Aaron nga gipili aron pagsunog sa mga insenso. Hala gawas kay sayop kining imong gibuhat og dili ka makapaabot nga pasidunggan ka sa Dios, sa Ginoo. Unsa daw? Nganong yan ang gibuhat? Kay
Dili ka paabot. Sultiira ko nang nasa imong tapad, ina ikaw, di gyud ka kapaabot. Ang tanang panahon gitakda sa Dios. Ang tanang panahon ang Dios mao ay nagbuot kanos may tabo, pero kay di man ta kapaabot mao nang masugamak tag kasakit problema. Kini si Oseas, diya siya'y kadaugan, naa siya'y success. Kasagaran nga mohimo ni ining pag-inaugurate or kining kanang maghimo og mga halad agig pagpasidungog sa kadaugan sa hari nga gihatag sa Ginoo, ang pare or ang prophet pareha ni Saul. Sa gibuhat ni Saul mao pod ang gibuhat ni Oseas, dili ka paabot. Siya'y nag-una-una, siya'y nagbuhat dito, naghalad siya. Gibadlong siya mga igsoon, verse 19. Verse 19. Nitindog si Oseas dool sa halaran dito sulod sa templo. Og nagbitbit siya sudlanan sa insenso. Nasuko siya sa mga pare og sa kalet, gitaptan og sangla ang iyang buna. Leprosy. Kabalo ba mo mga igsoon nga bisag dugay nakagsimba, mabadlungan ka, masuko pagapon ka, ngano man na wa ka mitubo. Kanang mga pagtudlo, mga pagbadlong ikaayo na nato. Pero kay sobra pas leprosy ang mipilit sa atong kasing-kasing kining garbo mga igsoon. Sa pagkatinood lang, dili man gyud ni leprosy ang problema ni Oseas. Ang leprosy nagpadayag ra ni nga natinunglo siya tungod sa iyang garbo. Verse 20, si Azarias, ang pare o ang tanang mga pare, mitanaw kaniya, og nakita nila ang sanla diha sa iyang agtang. Og diha, gipagawas nila siya, og siya mismo, midali pagawas kay, gisilutan man siya sa Ginoo. 21, si Hari Oseas, usa ka sanlahon hangtod sa iyang pagkamatay og nagpuyo siya sa laing balay. Wala na siya pasudla sa templo. Si Jotam nga iyang anak maoy nagdumala sa panimalay sa hari og nagmando sa nasod. 22. Ang nabuhat ni Oseas sukad gayod sa sinugdan na isulat ni propeta Isaias nga anak ni Amos. Unya, si Oseas namatay og wala nila siya ilubong sa lubnganan sa mga hari kay sanlahon man siya. Og si Jotam, ngayang anak, maoy mipuli kaniya pagka hari. Now, kung moatras ka sa verse 20, last na line, verse 20, last line, niyon sa diha, og diha, gipagawas nila siya, og siya mismo midali pagawas kay gisilutan man siya sa Ginoo. Nakakuha na ta sa context, background aning leprosy nga sakit. Nga mga Hudiyo ani maglantaw sila ni mga tawhanag naa kaning sakita, ang ilang panglantaw tinunglo ka o gisilutan ka sa Dios. And that is why, kung dito rata sa gospel nagbasa, dili kayo nato ma-absorb. Galangoy-langoy ta, kutubras maabot sa atong pag-utong. Dili nato matugkad o gayon. Karon masamtan ni mo o gayo. Ngano gayod ang mga tawong na leprosy sa kapanahunan ni Jesus. Bisan sa wala pa matawo sa Jesus, gipalayo man sila, gilain man sila, gi-isolate man sila, gidistansya man sila sa mga tao. In fact, kining dapit nga nakita nato sa Lucas 17 mga igsoon, dapit na ni siya boundary sa Juda o sa Samaria. Sa south nga gingarian o sa north nga gingarian, gani sulod na ni sila kung tan-awon sa survey, nasulod sa boundary sa Northern Kingdom. Kining dapita nga naa dito ang pulo kasanlahon. Nganong diya sila sa boundary ibutang? Because ang boundary walay mo paduol tao diha.
nga gikan sa Juda or gikan sa North, tungod kay ang taga-Juda na guna-una nga sila ragyod ang katawhan nga tinuod nga iya sa Dios, samtang ang naa sa North, naa sila sa North nga ang Northern Kingdom sa Israel, ila nga mga compromise, mix, sagol nga katawhan. Mauna nga, kung doon na kay tuyo moadto kag Galilea, di ka mulabang aning boundary. Walay tawong mamuyo aning dapita. Mulibot pa ni sila dito o sa sila musubay. Paingon, subay sa gilid sa tubig, sa suba, sa lake, sa lawa. Galilea, pasaka na. Ba't ini sila mudritsog labang sa tunga na dre ang boundary, wala ni tawo. Walay namuyo. And that is why diha gipangbutang ang mga tawong sanlahon. Automatic na nga sa unahuna sa mga tawo, pag naa kay sanla, gitunglo ka sa Diyos. But listen to this. Pag imo nakita ang kahimtang sa usa ka tawo, ayaw guna-una ang kinis siya gisilutan sa Diyos, kay sama sa buta sa chapter 9 sa John, na tao siyang buta arong ikapadayag ang gahom sa Diyos. Wala gyud ta nasayod unsay naitabo aning napulo ka sanlahon. Dili po ta ingog nagdungan ni sila. Maybe dunay usa ani nga sanlahon. Gibutang siya dito nga dapit na napilaing sanlahon, gibutang na po siya dito gi-isolate. Hangtod nga naabot sila pulo ka buok. Nakining pulo ka buok mga igsoon na sila sa boundary. Og imposible kay ni silang ikahimamat og tawo, makita sa tawo, tungod kay naa lagi sila sa boundary. Og walay mulabay aning dapita, gi-isolate ni sila. Kung imong basahon ang tibuok Leviticus 13, chapter 13 sa Leviticus, naibalaod diha may tungod sa sakit sa panit. Ang nakabutang dito, nga kung doon na kay sakit sa panit, di ka pwedeng maduol og tawo. Di ka pwedeng pakigsultian. I-distansya gyud ka nga bisan mahanginan ka, di pwedeng maangimong ang hangin nga nilabay nimo muadto sa nang naay mga tawo kay manakod ning sakita. So, ang paagi lang ani is kung maayo ni siya, ipahiling siya sa pare, ipatanaw sa pare. Kay ang pare may gisugo nga maoy mo hatag ni ini og certificate pag matuod nga naayo na siya. Og ang saksi, dili lang katong certificate nga ipakita nga naayo na siya, kun dili makahimo sad siya, nakahimo sad siya sa paghalad. Mo nang maghalad sa siya. Maghalad sa siya, nya human niya halad, imuan siya certificate, pirmahan ba na sa pare or siliyuhan. Unya iya na nang dadon kay inig magsuroy-suroy siya, dili siya patyon. Kay ang balaod ane, kung ikaw na kaning sakita, unya magsuroy-suroy ka. Ug muduol kag daghang mga tao, madisgrasya usab sila mo nang ang mahitabo, batuon ka og sunugon. So, pag naa kaning sakit nga leprosy, ipahibalo kas katilingban. For example, ikaw si Jonas, nga taga Purok 5 sa Lourdes, naa ka aning sakita, ipahibalo sa tibuok barangay Lourdes nga naa kay sakit. Aron nga, ang mga tao makakita nimo mulikay sila. Ang dili lang kana mo'y imong buhaton. Tanawan ng Leviticus 11. Leviticus 11 verse 35. 46. 45 to 46. Pag naa kani nga sakit, kinahanglan nga mauni ang imong buhaton. Leviticus 13:45 to 46. Ingon diha mga igsuon. Nga gikinahanglan magsuot kag biste nga gisi-gisi. Unya, magsyagit ka, padaplin mo, palayo mo kay hugaw ko. Na ako'y leprosy, manakod ko. 45. Verse 45, 11:45. Ang sanlahon, kinahanglan nga, magsulob og gision nga biste, og
dunghay niya ang iyang buhok, og tabunan niya ang ibabaw sa iyang ngabil, og muingon siya sa kusog nga tingog, hugaw ako, hugaw ako. Magsagit siya, hugaw ako, mag-face mask siya, tabunan niya ang iyang baba. Magsuot siya gisi, dili siya pwedeng manudlay, ipadunghay niya ang buhok. Ano man, mga taong maglantaw nimo nga ingana imong buhok, automatic makasabot na sila nga naa ka ng sakita, mulikay sila nimo. Protection na nila. Kabalo mo, mga audio, color coding ni sila suot. Pag magsuot na gani ka gisi-gision, o nya mo na nga color, automatic na unsa sila sanlahon. Sumudistansya dayon sila nimo. Nindot unta kung karon ni nato buhaton. Kining luoran, okay, pula ang suot ninyo. Di ni nagpasabot ning nagpula mga luoran. Yaga na mga garbuhon, sige, ang inyong suot, blue tanan. Yaga to mga tapulan, saka pag itom mo tanan. Aron mahibaw-an ba unsay batasan sa kada usa? Unya, kung ang maot nga batasan, naani mo tanan o tanang color isuot. Rainbow. Mao ni ang paagi nila sa Old Testament aron nga makaila sila sa mga tawo. Kay dili nimo mailhan ang mga tawo ni atong panahon na kon dili nila ipaila ang ilang kaugalingon. Og tungod kay kining sakita manakod og walay tambal, ang unang balaod nag-ingon nga kung naa kani nga sakit, magsuot ka gisi-gision. Dili ka manudlay. Tabunan nimo ang imong baba og magsigi kag syagit, pahawa mo, distansya mo, palayo mo, kay hugaw ko, manakod ko, leprosyon ko. Nasabtan na to? Nasabtan? Verse 46, magpabilin siyang hugaw samtang anaa pa kaniya ang sakit. Og kay hugaw man siya, magpuyo siya nga mag-inusara sa usa ka puloy-anan sa gawa sa kampo. I-isolate siya, lainon siya. Nadili na nimo kung imong ibutang ang imong kaugalingon, ikaw ning masakiton. Unya, lainon ka, idistansya ka, ang imong pamilya sulod sa siyam ka adlaw nga naa kaning sakita or sulod sa siyam ka tuig nga paantuson kaning sakita hangtod mamatay. Ang imong pamilya tulo pa lang daan katuig. Tulo pa katuig nga naa kaning sakit. Bisag buhi pa ka, magpa-burial service na sila. Perting subuan perting sakita kayo nga kaimtanga. Now, unsa to'y ilhanan mga taong tinunglo sa Dios, mga taong wala kapahimaya sa Ginoo, mga tawo nga nisupak gayod sa kabubuton sa Dios, mga tawo nga tinunglo. Ingno na nila sa ilang kapanahonan nga mga tawong sinalikway, mga tawong gipalayas sa iyang pamilya. Dili ang iyang pamilya mao'y nagpalayas kaniya, kundili ang iyahang sakit. Nga gani, si Oseas voluntaryong midagan o gawas, og mipuyo sa laing panimalay, gawas sa iyang palasyo. Balik na tas panahon ni Ginoong Hesus mga igsoon, ingon siya, now, on His way to Jerusalem, asa siya gikan? Gikan siya sa north, paingon siya sa Jerusalem, sa Juda. Paingon siya dito, ningon siya, Jesus travel along the border between Samaria and Galilea. Tanawar ko ang iyang giagian, dili agianan. Ang iyang giagian, sarado. Nga sa ato pa, wala ni siya yung tawong moagi-agi aning dapita tungod kay gi-explain na nako ganina nga kung muadto ka sa south, agi kas daplin. Kung muadto ka sa north, agi gyapon kas daplin, di ka moagis tunga. But nga anong niagi man si Jesus diha?
Atong masabtan nga, bisan ang mga taong sinalikway nga wala na'y paglaom, naay paglaom ni Ginoong Hesus. Naay paglaom sa Ginoo. Kabalo ka, ang pare, ang pastor, di kasulbad sa imong problema. Ang relihiyon, imuha na tanan, di na katabang nimo. Ang makatabang nimo, ang Ginoong Hesus. Pero usahay, Ginoo, ratag natay sakit. Maginoo, ratag naay balatian. Samot ng naay tubig nga mainom. So, niagi gyud si Ginoong Hesus, gituyo gyud niya. Kinsa may nagsugilon sa atong Ginoo nga diha anang dapita dunay mga masakiton nga ang ilang sakit manakod. Wala. Pero ang atong Diyos nasayod nga bisag di pa ka manugilon or di ka isugilon, nakakita ang Ginoo sa imong problema. Ug ikaw mo'y tuyo sa Ginoo. Next verse, mga igsoon, ingon diha, verse 12. Ingon ang verse 12, and he was going into the village. 10 men had leprosy met him. They stood at a distance. Nagpalayo ra sila. Ningon ang Bisaya, nagpaantaw. It means nga, kanang ilang gipakita ang ilang kaugalingon. Mayong kay kag nagpaantaw, kung naa ko dire nagbarog, unya mutungtong ko sa lamisa, maunay nagpaantaw, makit-an ko sa tanan. Sila'y sakit sa lawas, na sila'y problema, wala makatabang ilang pamilya, wala ikatabang ang World Health Organization sa ilaha, walay tambal. But pagkadungog nila aning Jesus, naguna-una na lang tigali sila, yes, gamhanan lagi na siya, makaayo lagi siya balatian, pero sa may paglaom natong imposible po mulabang, muagi aning dapita. And then milabang mangyod ang Ginoo ni pakita mangyod sa ilang dapit. Gani di sila kadagan, dili sila kaduol. Ningon diha, distance ra sila, in a distance, layo ra sila. Nagsyagit sila, nagpaantaw. Ang next verse, nag-ingon, syagit gyud sila mga igsoon. And called out in a loud voice. Dili ni sila parehag prayer meeting na ito. Kaya po na niyang mahuman. Amen. Musabay-sabay lang ka-amin-amin lang ka nang kaampo sa mong tapat. But kasyagit ni sila, Jesus! Lord! Tabangin mi, Lord! Wa ni sila nahadlok sa tapat nga madunggan ang ilang prayer. Kabantay mong mag-prayer mo. Labi nagkamura, di may bawag, nag-ampo, wag na humana o wala. Kaya wa may na nagtingog. Kuha na lang, Ter, ikaw na lang ampo, Ter. Dahil sunod, ikaw. Sunod, ikaw niya. Humana ta. Nganaw na lang na to. Okay? Gasyagit sila, Jesus, Master, have pity on us. Kaloy iintawon kami. Naa sila sa layo, gasyagit sila. And unsay unang word, they stood at the distance, nagpaantaw sila. Naa sila'y problema, so wala sila nagtago-tago. Nga daghan na ito mga igsoon, dugay kayong ikatagbo na ito ang kasulbaran sa itong problema kay gasigig likay-likay, sig tago-tago. Kabantay mo, pag sugot problema, sige yun naglikay-likay, sige yun nagtago-tago. Tawag yun sila, Jesus, have mercy on us. Next verse, o sa gisultis Ginoo. Kabalo ba mo? Tagdan ng gisultis sa Ginoo. When he saw them, he said, go, show thyself, show yourselves to the priests. As they went and they were cleansed. Ningon sa Jesus, lakaw, pahiling mos mga pare. In other words, ipacheck ninyo dito, arong gamaan na mo, og certificate, nya maghalad na mo dito, aron pag matuod nga naayo na mo. Ngunit gisultis Ginoo. Understood na dayon nila nga, kaayuhan na yun eh.
Yung anong pagtuon man ta dito, wa pa ta naayo. So, ningon diha nga, samtang naglakaw sila diha sa dalan, silang napulo kabuok mga igsoon, nangaayo sila. You see? Kung naiisultis Ginoo niya imong buhaton, naa diha ang kaayuhan. Sige ra tag-ampo og kaayuhan, pero ang gisulti sa Ginoo di nato buhaton. Kabaluta nga ang pulong sa Dios kining Biblia, gamhanan kay pulong nis Ginoo, pero nganong di mataganahang mubasa ani? Nganong dili man taganahan magtagad sa pulong sa Ginoo mga igsoon. In verse 15, indutan ng verse 15. Ingon ang verse 15. Uy, wala may tao dito. Kung basahon dire. Ingon ang verse 15. Ingon diha. Ang usa kanila sa pagkakita, salamat kayo. Ang usa kanila sa pagkakita nga naayos siya, mibalik siya nga nagdaig sa Dios sa kusog nga tingog. Dili tanan panalanginan, mapasalamaton. Dunay uban panalanginan, hambugon. Mugara, muhambog. Pero siya, pagkadawat niya sa panalangin mong kaayuhan, ibalik siya nagpasalamat sa Ginoo. Sa verse 16, nagpaubos siya, miyapa siya sa tila ni Jesus, nagpasalamat kaniya. O yan, ingon ang Bible, Samarianhon kadtong tawhana. Unsa daw? Samarianhon. Saan na Samarianhon, pastor? O, dari tanaw. Ang siyam, pure sila nga mga taga-South, mga Hudiyo. Kining usa nga nasagol, taga-Samaria, nga kung Hudiyo ka pero nagpuyo sa Samaria, isipon gihapon kanilang hugaw og dili apil sa katawhan sa Dios. In other words, sa naayo na sila kining ilang giisip nga dili apil sa katawhan sa Dios, mo pay nibalik og pasalamat. Nasabtan na to? Dili tanang panalanginan mapasalamaton. Kay naa gani panalanginan muhambog mugara. Magpagarbuhon hinoon. Ingon ang verse 17. Tanaw ang verse 17. Unya, mingon si Jesus, dili ba napulo man katawo ang nangaayo? Hain man ang siyam. Nganong kiniramang langyaw ang mibalik sa pagpasalamat? Muna ang pangutana ba? Ingon siya, wait sa. Shh. Napulo man. Napulo man tong nanginahanglan. Og na po ang gihatagan. Nganong usara man ning nibalik og nagpasalamat? Di ba ang tanan gitagaa gininawa, gitagaa kusog, gipalakaw, gitagaan sa ulan, gipasidlakan og adlaw, nganong pilaraman ang maanas Domingo sa simbahan og musimba? Yung mga taong mudong og simbahan kay nay bunyag, di pagod gani mosulod, manigarilyo ra atong gawas. Doon ay mga taong mudol simbahan kay lubong. Or makasulod na kag simbahan kay nanakas lungon. May mga tao nga nana. Dili gyud nila tuyo nga mudong og simbahan kay magpasalamat sa Dios. Dili rason ang Dios. Dili maoy tuyo ang iyang pulong. Lahi og tuyo, verse 19. Miingon kaniya sa Jesus, tindog og lakaw ang imong pagtuo, maoy nakaayo kanimo. Tanawa ha, sa matas mga tao kato sila makasasala, mga tinunglo sa Dios. Pero sa mata og sa kasing-kasing sa Ginoong Jesus, importante kayo sila. Kanang naa sa imong tapad, lingia ina importante kayo ka sa Ginoo. Mark chapter 1, Marcos, Kapitulo 1, versikulo 40 hangtod sa 45. Mark chapter 1, verses 40
to 45. 40, may usa ka sanlahon, lain na po ni. Nga miduol kang Hesus. Misulod og mihangyo, miluhod og mihangyo sa iyang panabang. Nangayo og tabang. Next. Siya mingon, kung buot nimo makahinlo ka kanako. Nihangyo siya. Listen to this. Ang Mark chapter 1, 40 to 45, private ni siya. Sikrito ra ni. Bisan ang mga tinunan, wala masayod. Kaya nga naman, dili lagi pwede nga ang naaaning sakita mo associate, mo duol og mga tao, mo fellowship. Kay kung masakpan ka na kaning sakit mo duol-duol kag mga tao, sunugon dayon kang buhi. Nga naman, unang-una, manakod ka, ikaduha, isupa kas balaod. Kayang balaod niingon man, dili pwede. Muduol ra ka, adtos mga Hudiyong pare, kung imong tanaw, medyo naayo nakagamay, aron i-check kanila. O may doktor, anong panahon na? So, sekreto ni siyang niduol sa atong Ginoo. Nag-inusara siyang miduol dito. Ningon ang Bible nga, miluhod o mihangyo. Kining word nga luhod, it means, giila niya kinsa ning iyang giduol. So, nagpaubos siya. Sunod, mihangyo, it means nga, kung dili itugot, okay ra pod siya. Pero kung ihatag, malipay good pod siya. Nihangyo lang siya. Ningon siya, kung buot nimo, if you are willing, you can make me clean. Kung kabubuton nimo, kung maluoy ka, kung okay nimo, ayuhon ko nimo. Sa verse 41, naluoy si Jesus sa sanlahon, busa, iyang gihikap siya o giingnan, buot ko, busa, mahinlo ka. Tanawa ra gining verse 41, naid akong problema diha. Shh. Focus ra God sa verse 41. Unsay di problema diha? Ingon diha, Jesus was indignant. Wala man. He reached out His hand and touched the man. Muna'y problema. Iyang gihikap ang masakiton. Ang balaod ani, nga kung ikaw nakabalo nga nana siya ang sakita, ikaw na'y mo distansya. Kay kung muduol kaniya nga nakabalo kang na siya'y sakit, duha mong sunogon. Duha mong patyon, duha mong silutan. Or i-isolate ka, apil niya. So, ang gibuhat sa itong Ginoo, iyang gihikap. Kabalo mo mga igsoon, kitang tanan, dunay problema. And lain-lain tag problemas kinabuhi. Walay taong makasulbad ni ana mga igsoon. Dunay problemang mabot sa tawo nga wa gyud laing makasulbad ang Ginoo ra gyud. Og kana mao ang hikap sa Ginoo. Munang nanginahanglan tagtandog sa Ginoo si Jabez, nagampo siya ingon siya, Lord, kun imo kong kaluy-an, dunggon kun nimo, imo kong i-enlarge nimo ang akong territory, hatagan mo ako og success, unya ang imong kamot manalipod nako. Ingon siya, may your hand be upon me. Kabalo na ta nga kung asa ang kamot sa Dios, do na gyud nay kaayuhan. Hello? Dito sa Sikihor mga igsuon, nay mga tigulang ba karaang mga storya nga mo pikpik ra kuno sa imong abaga, mulatay na ang hilo og mamatay na ka. Munang inigpikpikon gani ka, balsan din imong suntok. Mamatay manggaling, kabalos. O na ilahang mga istorya mga igsuon nga inihikap. Di mo to na.
Mga barang-barang, kabalo mo, kaya mga taong walay tinuod nga relasyon sa Dios, bayndaghanan nagtuo-tuo. Mutuo po mga daot-daot, barang-barang. Hello? Di mohunok panigarilyo nalata ang baga unya muduol barangan moingon na dayog gipadaot ka sa silingan. Na silingan na napasanginlan. Nga naman, relihiyoso kayo pero ignorante sa pulong sa Ginoo. Gusto ba kayong makiglalis? Kami mo insakto, kami, kamao kayo ba? Pero pagsubay pa nimo sa pulong sa Ginoo, kami ron namin sa church history. Kana ko, grabihan ni sila, no? Gusto kayo mangingalan og sulpot. Sa church history sila, mandi ay ang nisulpot. Gi-hijack, giagaw. Munang matingala kang ang pagtulunan sa mga apostoles and the fathers, layo kaayo sa ilaha karon. Kay ila din giagaw, gi-hijack di ay. Muna kung magtuon kag Biblia, magtuon po ka sa gisugdan gyud sa pagtuo mga igsoon, makaingon gyud kang kinigit sila palaaway kayo bantog ra. Mao di ay may nang hijack. Okay, pirata. Okay, padayon ta mga igsoon. So, he said, I am willing. He said, and be clean. Unsay una niyang gisulti? Gusto nako nga mamaayo ka. Be clean, mamahilo ka. Nakabalo ka pag ang Ginoo ay mosulti, bisan pa og unsa kagamhanan ang mubabag ana, dili na siya makapugong kay gisulti na sa Ginoo. Hello? Ang Ginoo wala pa ni nakinahanglan og usa ka tuig nga hiring-hiring aron ka ma-impeach. Ang Ginoo pag mosulti, anang time nga gusto niyang ipatuman na matuman gyud na. Na ang estimated to nga magasto sa kada adlaw nga hearing, kada adlaw is 25 milyones. Pinakagamay ha? 25 milyones ang magasto kada hearing kada adlaw. Nya usa sa mga senador niingon nga kining impeachment hearing moabot panig usa ka tuig. So pila man na kaadlaw, dili nimo i-appeal ang Domingo o Lunes o Domingo o Sabado. It times nimo 25 million o sa katuig. Perteng dako Anang kapoy-kapoy ra gyud. Nya ana pa mga ebidensya ng way klaro. Moingon na dayog oy kani Xerox pero consider na ni nga. Pero og sa pikas na, o di na consider kay Xerox. Libog. Libog kayo lagi. Pero ang Ginoo na gani may musulte, may tabo gyud na. Di na maglangay ang Ginoo. Sa pagbuhat niya sa langit og sa yuta, Genesis chapter 1 ingon ra siya, let there be light. Boom, there was light. Itong dayon. Wa ni ningog dugaya kanus apa kahuhay. Inexultes Ginoo may tabo. Munang nindot kay mga Kristiyanon kanunay magbasag Biblia kay nasayod sila unsay gisulti sa Ginoo. Pero kana mga Kristiyanon way basa-basag Biblia, walay tuon-tuon sa pulong sa Ginoo, musulti na daw, nahigugmas Ginoo, pero maghimog desisyon sa kinabuhing way apil ang Ginoo. Mao dunay klaro mga igsoon. Sige siya kawala no, naaagit tay microphone usan na lang tingog, and then taga na kuan ni maintenance. Bahala na mga guba basta gigamit para sa Ginoo. So ingon siya buot ako mamahinlo ka. Sa verse 42 na word hang immediately. Pag magbasa ganimo og English Bible sa Mark kanunay ninyong mahibalag ang ma-encounter ang immediately. Human musulti si Jesus, mo follow dayon ng verse nga naay and immediately. Sa Bisaya pa, og diha dayon. Human niya sulti hitabo dayon immediately. Sa to pa ang Mark nagsugilon siya ang Ginoo di langayan. Kitaray, langay-langayan. Labi nagdomingos buntag. Langayan jud. 42.
Diha dayon na hinlo ang sanlahon. Lahat 42? Uy, ninduta man ang tubigan na diha. 43. Dara, 43. Unya, gipalakaw siya ni Jesus og hingpit nga gipahimangnuan. Verse 44. Namo tanan diha, verse 44. Ayaw gayud kini isugilon kang bisan kinsa. Adto hinuon dayon ang pare og pahiling kaniya. Unya, paghalad sumala sa gisugo ni Moses aron pagmatuod sa katawhan nga naayo kana. Muna na akong ipasabot, no? Dool sila dito sa priest, tagaan silang certificate. Before sila tagaag certificate sa ilang kaayuhan, pag matuod nga ayo na sila, muduol una sila maghalad. Kay ibig sabihin nga naghalad sila is totally healed na sila. Gi-accept sila sa Ginoo. Gipasaylo sila sa Ginoo. Munang naayo na sila. And then hatagan sila certificate, maglakaw-lakaw sila. Oh, ikaw man to si Gonzalos. Nga naman ka din, manakod ka. Muna nandayon si Gonzalos. No, basahan eh. Pirmado ni attorney. Nasa ipakita nga pagmatuod. Nasabta na to? Now, mausap ni ang gisulti ni Lord dito sa Lucas 17, sa napulo ka, sanlahon. Iyang giingnan, lakaw mos mga pare, pagpahiling mo dito. Pangayo mo dito og certificate nga naayo na mo. Diri sad, giingnan niya, shh! Wa may lain na sayod ani. Ikaw raman, lakaw sa pare. Unya, buhata ang paghalad nga gisugo sa balaod ni Moses. Muni ang sugo sa Ginoo. Ang next nga verse, unsay sunod nga nahitabo. Ingon diha, next verse ta, 45. Instead, giingnan man to siya nga ayaw, panugilon, lakaw sa pare. Pangayig certificate nga ayo na ka, paghala dito. Pag matuod nga na ayo na ka. Pero ningon diha, apan, he went out and began to talk freely. Wala niya buhata ang gisultis Ginoo. Ni adto hinuon siya sa arang daghanang mga tao, bisag kinsa ang iyang ikaymamat, iyang suginlan. Next verse, spreading the news. Sige siyang panugilon, depresyon ko, tanawa, naayo na ko, ang nag-ayo na ko, katungingan lagi sus. Ato na po siya sa laing dapit, gipanubi, gipanugilon, gyud niya. Unsay gisultis Ginoo, ayaw, saba. Ngano po ka nang unsay giingos Ginoong ayaw, mamay atong gibuhat. Nya, garbo ra ba ta? Matarong ko. Pero sa tinud-anay lang, ang gisugos, ginawa na to, ginahimo. Nga naman, gusto mo jutang magpagarbo? And then, di pag yun, as a result, dira, Jesus could no longer enter a town openly, but stayed outside in lonely places. Tungod sa iyang gibuhat, si Ginoong Jesus, di na noon makapasaya-saya. Di na siya kapasagad og duol sa daghang mga tao. Nakabalo mo nga nung himuon ni nga sekreto unta to? Because ang pinaka-importante, dili tong milagro nga naayo siya. Kay daghan pang mga masakiton nga ayuhon. But ang pinaka-importante, mawalihan sa pulong sa Diyos, sa paghari sa Diyos, aron sila maghinulsol o magpasakop sa Diyos. Na mga tao karon pagkabalo nila nga naing nga milagro, dili na sila moduol aron maminaw, aron maghinulsol, moduol sila kay mangitag kaayuhan. Daga mga tao musimba kay arong panalanginan. Wala sila nagsimba tungod kay ang tuyo nila magpasalamat sa Diyos, maminaw sa pulong sa Diyos. And that is why every time moduol tag church, ang Ginoo mo atong tuyo. Lingian ang nas imong tapad sa imong likod. Tanawan ang dagwa, ina Ginoo, lagi imong tuyo ni Arika. So giingnan siya, ayaw saba-saba. Muna akong ga-explain aksa ni Agi, tinulungan mo na ikaw pa ang gipahamak.
Unsa di ba? Tabang ko be. Pinahamak. Kitabangan na nimo, ikaw pa'y nadaot. Yung kauban nimo sa church nga naa anak nga office. Unya siya maoy naa diha sa priority lane didto siya sa sulod sa office. Unya nakit-an niya sa buho ang pila nga mga tao 100 plus. Kay nagpila sa 20 pesos nga bugas. And then nakit-an kas kauban nimo sa classmate nimo sa una, sa church nimo, sa pag-umangkon nimo, sa parinti nimo. Hala, si kuan ni kailaman ko ani. So gisikreto ka karon og duol dito unya ningong ayo rag paklaro. Sunod unya nya duol lipot dito sa likod. Kay nakit-an kaniyang gisingot ng luspad katong bahon nga gayelo ni Violet na gamay. Init kayo kang nagpila, naluoy sa nimo, kaila mo nang giingnan kag ayaw paklaro. Libot dito. Unya lingkod dito sa sulod. Aron dili na ka magbarog diha, aron dili na ka magpila. Pagtalikod niya, ikaw po naggra-gra po ka dito. Dito. Tinulungan ka na, pinahamak mo pa. Hello? Kabalo ba jud mo mga igsoon? Nga ang kasuginlan ragyod nimo sa tinud-anay sikreto ang Ginoo ragyod? Kabalo mo na yung mga sensitive kayo nga mga problemang isumbong sa ako. Akong ingnon ang hingtungdan, ako ning i-delete human ani, salamat nga nakaibaw ko ani. Mabasahan na sa akong anak nga si Rere. May bawa na sa uban. Hindi ko kahibaw sa makahatag ba hinoon mauna nga ato ning siliyuhan. Ako ning iampo sa Ginoo. Ayaw na i-spread. Kay dili tanang tawong makahibalo ani mo ampo nimo ang uban malipay silang nasibawan ang imong sekreto. Nasa akin ang alas. Alam ko na. So na yung mga taong ingana. Sila ang nakadawat sa benepisyo, sila pa karon ang maghimog kadaot nimo. Now, tanawan ni siya. Imbis na daghan pa ang matabangan, tungod ani niyang unang natabangan, siya pa hinuon na himong babag sa uban. Imagine, adi nakaduol-duol ang Ginoo dito. Kay labihan man niyang panugilon, labihan niyang panabi, nga giingnan siya. Ngano ganitong dili kaduol? Because na ay balaod, bawal hikapon. Ingom siya, gikap ko na ayo ko. Bawal mong paduol. And then plus, wala siya nagsunod sa balaod. Nga naman, ang balaod nag-ingon, nga kinahanglan gayon, adito muhimog paghalad sa gitudlo ni Moses, unya mangayo og certificate, nga para pagmaton nga naayo na siya, ngatos mga pare, pero nganong wala man kaana, og katupong gaayo nimo, hain maron, nganong wala man kaniya, ingna. So duha na sila aning patyunon. Duha sila aning naay problema. Ingon ang Bible, si Ginoong Hesus dili na makapasaya-saya. Dili na siya makaduol, basta-basta na lang. Sekreto na lang, kung asa siya, madunggan sa mga tao, mudong na lang dito ang mga tao. Nga naman, tungod kay, dunay dili kasaligan. Nindot manggod mga igsoon, kung unsa ray gisulti, maoray himuon. Pag moingon gani nga kini nga pulong para ra ni natong duha, di na pwedeng moabot sa ikatulo. Sa GC pa. Pag moingon na nag-atuaran ni, ayaw na nag-i-spread. Ay tanawan na iyang problema. Gitabangan na siya pa'y na imong hinungdan, nga ang tabang dili na maabot sa uban, kay wala niya buhata og unsay gisulti sa nagtabang niya. Nasabtan na to? Now, balik ta mga igsoon sa
context ani niya nganong lisod kay silang ayuhon, tungod kay dili sila pwedeng moduol sa tawo o ang mga tawo bisan pa ginigugma nila dili pwedeng moduol og makigsulti nila. Hopeless sila. So kung ikaw ni magpaabot na lang kas imong kamatayon tungod kay wa may panabang nga moabot jud nimo. Bisan tawo na lang makigsulti nimo. Pero atong nakita nga ang problema ang walay solusyon o imposible kaayong dunay panabang, diha sa Ginoo na ay kasulbaran. Sultian, diha walay pare, pastor, simbahan, unsang simbahan na makasulbad sa imong problema. Nay problema sa kinabuhi sa tao nga ang makasulbad ang Ginoong Hesukristo ra gayon. Amen? Munang kanunay gyud tang nagpakitabang diha sa Ginoo. Now karon, na ako ang Ginoo ra gyud makahimo sa pagtandog, sa paghikap. Ingon to sa kantas kalibutan sa among kapanahonan. My loneliness is killing me. Kana bang kagulanan? Kagulanan na gud na aniya kanunay? Wala joy, kisa may tawo ana. Ug moingon po ka og ang kwarta makapalipay nganong daghan man kayong mga datong naghikog. Og moingon po ka og gugma sa imuhang my love makapalipay. Nganong daghan man kayong gahilak. Ako na lang ang lalayo, ako na lang ang susuko. Kung moingon po kang nias mga butang aning kalibutan na ang kalipay, nga naman itong mga taong sigig suroy magulanon gyapon. Nadyo'y problema ang tao nga ang Ginoo radyo'y makahimo. Naihaw ang emptiness, nay void. No, pareho ra na. Nga dili gyud siya mapuno. Bisan unsa, bisan kinsa, o bisag unsang butanga. Ang Ginoo ra jud mo'y makahikap niya na. And so na yung kus Ginoo Lord, kining ako yung pagsunod ni mo, ako yung pagkinabuhi. Ikaw ra jud makahimo gyud. Naibutang nga di mabuhat sa akong nga wife, di mabuhat sa akong mga anak, di mabuhat ni bisan kinsa, di mabuhat sa kwarta, di mabuhat ni bisan kinsa politiko ha. Wa jud mabuhat ang tanan, ang Ginoo ra gyud ni mahimo. And that is why magkinaunsa gyud ang lakaw sa kinabuhi. Timan gyud ni ang Ginoo ra gyud. Maoy naay paagi para sa imuha. Na masirado ang tanan. Sirado ang mga kamot sa imong mga higala. Sirado ang mga pultahan sa imong mga minahal. Pero ang kasing-kasing sa Ginoo kanunay ang abli gyud para sa imuha igsuon ko. And bisan pa sa panahon nga dili nakakaduol sa Ginoo, nga uga na kay ka, nga dili ka kaampo, nga kapoy kayong isimba, nga kapoy ialagad ang Ginoo ngitag paagi. Siya maoy ni duol. Siya maoy ni agi ni atong dapita kay ang ila iyang tuyo. Sila nga mga may problema. And I realize mga igsuon yung kinabuhia. Ingon si Paul, doon na ko'y giampo. Nag-ampo ko mga igsoon nga, Lord, kumusta mo ko Ginoo? Kay ang last na ko nga resulta sa general check-up, upat kabuok ang red flag. Naka-red flag yun. Kaana ko niya, ang akong asawa, gisearch. Si Bingbing. Kamao man ang mubasa si Bingbing og mga result. Kay medtech man na. Gibasa niya. Pagpabasa po sa doktor, pareho sila, tanan. Gipabasa sa AI, maog hapon, nakuyawan ko nga. Huy, intawon. Di ko kakita sa kong anak mag-uyab-uyab. Di na ko kaabot sa kong anak nga mag-uyab-uyab. Saon na lang, oy. Wa ko'y malatos, ane. So, gaampo, so, Ginoo, Lord, tabangin, pagdintawon ko. Tabangin, jud ko, Lord. Na ganina, gahapon, nisamot kong kaluya.
pagpamahaw na mo, giinit man gyud nila ang sabaw sa sikwa. Giinit, namahaw mi. Kana bang lami kay pamahaw kay sabaw gaaso di higop ko. Daghan ako na higop nga sabaw. Tingala kung mura man ko gainom og tuba. Unsa man eh? Panos na di ay giinit. Hala, tibok adlaw gyud kung way nahimo mga igsuon. Kasigir kog si balik-balik sa CR, lubog, higda, hangtod pagagabi, gaulan na kayo niya mag-prayer. Ang mga baki man nag-prayer. Di yun magdungog, unang ulan. Wak, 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 dagan ang baki. Ganyan ang buntang na, nakuyawan ko ba, kung Lord, kumusta ka akong sugar? Ganyan ang buntag, pag-check sa akong sugar, 126, arang lipayan ako. Anak ko, Lord. Salamat, Lord. Ni us-us ba? Us-us doon. Lord, thank you. Abusar na po niya, abusar. Inom na po na coke. Yung mga itson, magtapos naman yun ta, no? Magtapos naman yun ta. Ang kada usa na to, dire na adjad aning problema ha. Dili literal nga nakay sakit. But musugot kag sa dili, tanang tawo na ay apan. Nga, dinhes kalibutan, wala joy makatambal ni ana, makaayo ni ana, makatagbo ana, makafulfill ana, makatagbaw ana. Wala. Ang Ginoo ra gayod mga igsoon. Now, unsa may mahitabo sa imong kinabuhi, dasigon ra gyud kanako nga naa ra gyud kanunay ang Ginoo. Kung wa nay paagi ka o wa nay paagi ang imong isig katawo, ang Dios dili mahutdan og paagi para nimo. Nasabtan nimo? Gigugma kas Ginoo bisag unsa pa ka. Limot magugug sulat sa ngalan mo nang malimot na lang gyud ko. Ako inya nang iusob og share sa inyo ha. Tapos nako mag-igsoon ako na ning close. Ako rang i-share ninyo ang Coca-Cola. Coca-Cola. Sige, kailan Coca-Cola? Coke. Yan, diabetic ba? Diabetic. Kailan na sila na? Ang tag-iya ng Coca-Cola ang nag-invento ana mga igsoon kabalo ba mo nga for 2 years 5 ra ka botelya iyang nahalin. Og ni-give up siya ato problema wa mo Coke. Somewhere in Atlanta kamao siya naa siya kanang murag pharmacist. Himo siya tambal, himo siya mga o niya kay lieutenant man siya sa army. Apil siya sa gera sa World War I. Naigo siya, wounded siya, severe ang iyahang tama. And that is why sa dihang na-exit siya, gipadala siya, gikuha siya. Bisan tuod na buhi siya, kinahanglan siya bugat nga medisina or kanang pain reliever parang mausbawan, makuhaan ang sakit nga iyang gibati sa iyahang samad. So, naghimo siya, nag-experiment siya, nagama siya og Coca-Cola. Ang original nga Coca-Cola, kanang Coca, dahon na siya sa kahoy nga Coca. Nga ang iyang dahon, cocaine, siyabo. Munang cocaine. Adiha. Nga iyang gimix og alcohol og syrup. Dayon gibutangan niya cola nuts. Munang Coca-Cola. Cola nuts. Soda, mix na. So, kung wounded ka ana, ilang gamito na, ilang ng imnon, muinit og ayo ang ilang lawas kay mo nay alcohol, labi naghilantanon plus cocaine, drugs, o katong syrup, arang tamisa to, energetic kayo. Muna mo inom bitaw kag kubra, sigay mong mata, murag madaog nimo imong balay og iligid. Tamis kayo. Niadtong panahon na legal pa ang cocaine sa Amerika. Especially sa ilang dapit. Tungod atong naigo siya, namugna ang Coca-Cola.
Tambal lang to. And for 2 years, 5 ra ang nahalin. Kay 5 ra ang nisulay palit. Siya ray gainom-inom ato. And then na-improve. Giban ang alcohol. Giban ang cocaine. So, frustrated siya o iyang huna-huna, hunongon na lang ni. So, iyang gibaligya. But before niya nabaligya ang Coca-Cola, nakahimo siya og syrup og tubig nga gipa, kanang sparkle bitan na tubig. Iyang gimix, pagtilaw niya, lami kayo. So, ana siya, pwede ra di ay og walay cocaine? O pwede ra di ay walay alcohol? But desperate siya, nawadaan siya gana, hopeless siya, iyang gibaligya ang formula. So, ang nakapalit sa formula, maoy pinaka-bright nga taos tibuok kalibutan. Nigasto siyag usa ka tuig para sa Coca-Cola nga ipainom niya og libre, walay bayad. Kay nasayod siya nga ang Coca-Cola maka-addict. After 1 year, di nakapwedeng mukaon nga walay Coca-Cola. So, kabalo siya. And then, naguna-una na po siya, kay natawo man si Pepsi, kompetensya. Og niabot pagyud sa time nga si Pepsi nay ideal sa mga tawo. So naguna na siya, unsaon man ako ni karon. So naghimo siya bag-o, gibag-o niya ang batol o ang pangalan. Nakakita siguro mo, New Coke. But ang mga tao ni boycott sa New Coke o niingon, balik ratas Coca-Cola. And that is why nabalik ang Coca-Cola na po. So naguna na siya, unsaon man ako ang Coca-Cola. Tungod kay soldier man ang nakaimbento. Kadtong panahon na World War I, pag-abot sa World War II, ang mga sundalo bisag asang dapita pabalunan og Coca-Cola. Because wala sila'y kaon o wala sila'y laing gikaon o na sila'y Coca-Cola kusgan gapon tamis man nagoy sirap. Maoy hinungdan nga sa tanang gera nga giapilan sa Amerika, kanang nasura na ay Coca-Cola karon. O hangtod ni abot tibok kalibutan, napilain. Ilang gibutang, bright case sila, ilang una-una, kining ako, kinahanglang di malimtan sa mga tao. So gagama sila bangko, gibutangag Coca-Cola. Gagama sila lamisa na Coca-Cola. Gagama sila orasan na pangalan Coca-Cola. Gibutang nila bisag asa kalingi na ay Coca-Cola. Wala ra nimo natilawi bat nakita nimo kanunay. And ang mga tao balik-balik na hangtod nga ang Coca-Cola niabot tibok kalibutan. Unya tungod kay di man mohunong ang ilang ka-bright. Pati ang ubang mga energy drink, mga kape, or bisan ang mga product nga wala na ilabot sa Coca-Cola, gipalit nila, gi-franchise, nagpalit sila, share. That is why nahimo silang empire. Now, ang lesson ani mga igsoon is this. Balik ta sa naigo sa bala. Niingon dito, nga kung wala tong gera o wala siya maigo, walay Coca-Cola karon. Nasabtan na to. Nga sometimes maguna-una ta ang problema, ang kadaot nga niabot sa itong kinabuhi, waray rason, wala ni hinungdan, nga nung nahitabo di sa akong kinabuhi. Pero wa ka kabalo, in the future, tibuok kalibutan. Nakatilaw sa Coca-Cola kay naigo ka sa bala. You see? Naigibuhat ang Diyos. Balik ta dire. Naigibuhat ang Diyos. Dili ka kamaingon diha nga nalipros siya, naa siya ni sakita, kay gisilutan siya sa Ginoo. No. Naiuban nga, problema sila aron ang gahom sa Diyos, madayag diha niya o sa umaabot pang kapanahunan. Kung wala ning napulo ka sanlahon, kung wala ning sanlahon nga mihangyo sa Ginoong Hesus, karong gabi wa tay nadunggang sanglahon nga giayo sa gatong Ginoo. Pamalandungan nato ni sa dili pa ta mo pauli mga igsoon, unsa may agion nimo sa imong kinabuhi,
wala na nailaing kasulbaran, it means oportunidad nimo na nga makakita ka sa grace nga buhaton ni Lord. And that is why siguro ang si Lord ang hari sa imong kasing-kasing og hunahuna. Dili ikaw, dili imong relihiyon ug dili ang tawo, ang Ginoo ra gayud mga igsoon. Unsa may moabot nimo sa imong family, ako sa akong family ani nga church. Sa unahan, akong huna-hunaon ng daan nga ang Dios dunay maayong katuyuan, dunay maayong rason. Og sa diha nga testingan nimong pangita, ang sulbad, wa jud kay makit-an, buot gipasabot di na imong problema na sa Ginoo. Klaro? Nasabta na to? Ikaw ug ako naaaning sanla. Nga kanang sanla o kuhaan nag-en, mahimo na lang ng sala. Unya, walay taong walay garbo. In fact, ang imong garbo mao'y hinungdan nga nay mga taong di ganahan nimo. Either ikaw may naana or sila di ganahan nimo kay kana naan nila. Ingon ana mga igsoon. Naot karon nga kagabion kasabot ka og nahibaw ka nga diha sa Dios walay dili niya mahimo. Duol sa Ginoo ra gyud. Isalig ra gina, itugyan ra gina sa Ginoo. Bisag dili na maayo ang naitabo, bisag dili na nindot ang imong madungog ug makita, padayon ra sa pagkinabuhi sa gitudlo sa Ginoo nimo. Magampo ta, Ginoong Dios nga labing gamhanan. Daghang salamat, Lord, sa mga pulong karon nga among mga nadungog. Salamat, Lord, nga kining mga pulunga dili makawang. Mabuhi ni sa among kasing-kasing. Mabuhi sa kada huna-huna. Ako mismo, ug ang tanan nga niya maabot ni ining tingog. Ug ang tanang dapit Ginoo nga makadungog ni ining mga pulunga. Kaming tanan nang inahanglan sa imong hikap, Ginoo. Kaming tanan nang inahanglan sa imong presensya. Lord, wala may mabuhat ang doktor. Walay mabuhat ang medisina. Walay magahom ang kwarta. Walay mabuhat ang tao. Apan doon na kay mabuhat. Kay sa imong presensya, Lord, na ay kaayuhan sa kanunay. Na ang kadaugan, naa ang kagawasan. Tabangi lang mi, nga sa kanunay, panganduyon ka. Salamat sa mga pulong, salamat sa mga minsayeng among nadawat. Kanimo lamang ang tanan, Ginoo. Sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen and amen. Manindog tang tanan. Isulti ni diha sa Ginoo. Panganduya ang iyang presensya. Yes, Lord Jesus. Labaw sa gipangandoy.